back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Pamaway na ta. O sige, kung dili ka ng pangutan na ha, lain na lang. Sa inyong panagbuwag ni Clavel, love pa ni mo siya at tugi kayo na? Ha, John? My God, Jess. Ngaraw naghisgot ka naman po na. Sa mali gusto mong mahitabo. Di ba matud mo, secured ka na? That you're my wife and I'm your husband? What's your purpose? O sa imong tumong? Nga nangutana ka man, anak. Is it necessary? O sa mga importante para ni mo? Kinahanglan pa ba yun nga maghisgotan ang butanga? Gusto lang kong masayod. Gusto kang masayod or gusto kang magkain ko na puta? Ayaw lang kong kasuko. Anong masuko man ka? Wa man ko masuko. Ang ako, what's your motive? Ba't yung kapulian ng butanga? Oh, John, ano may pangon ka? Uy, ko. John, sorry. Please! Magpahangil ko sa gawas, okay? John! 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 God! Pagkapaita ba yan din sa probinsya, oy? Wala sa bukid pag yun. Os, nga layo kayo sa lungsod. Wag tayo kaligawan didi. Hago. Alang-alang man magsigil at katawa aron. Malingaw ko nga ako ramang usa. Labaw pa ko sa kulungo ini. Wala ko aning kalay-kalay. Agoy! Lahi kay dito sa syudad, oy. Daw biyon sa mga ni ron. Tss! Bati adyan dadaan eh. Dahil na dito sa siyudad niya, natanan dito katingawan dito. Ito ay kidlap-kidlap. Ta! May lag makakita kong baki nga magsumbagay o bagrisling. Malingaw tingali ko. Ay. Clinton! Ay! Baki! Pastilan. Baki naman. Si Gislin man din eh. Syuki! Syuki! Ang sa to gisulti mo, Clinton? Baki? Oh, baki day. Ang sa'y baki? Kanday baka da. Namugaw ko sa baki kay bugal-bugalan ko. Musulti kis tinood, laliman ka day. Ingon ay, kuka, Clinton, kwapo. Pastilan mo, Clinton. Tabangi ko, Glenn. Bitaw day, oy. Ano may gawas man ka day? Bugnaw ba kay didhi sa gawas? Nakakita kang John? Ha? Di ba? Nanulod naman mo sa inyong kwarto kanina, day? Oo, pero may gawa siya. May gawas? Hala! Wala ra ba ko kabantay dyan, day? Basig ko anday, sugos lawas. Nagsusin ako sa CR, pero wa dito. Oh, hala! Asa mga tumisulod? Basig na igalaing gisudlan, day? Ansa? Oh. Joke ka day. Atong pangitaon, day. Anhilang ka. Ako rin bahalang mangita. Mamaliw lang kong tabang pangita, Clinton B. Okay, day. Balik lang dito sa sulod, day. Kay basin og matunugan ka. Bugnaw ba kayo din sa gawas? Ay, maka si John. Oh, sa kwarto ka nga nahimutangan ni Clavel. God, no. Magsusi ko. Di ulan lang ko sa kwarto nga nahimutangan ni Clavel. Kinangulbaan man ko. Lagmit na agad si John niya. Ni anak ko, hinayon ko kapi ang pultahan. Oh. Oh, God. May tao din sa suwid. Kuno. May kawas si Clavel. Ug lagmit nag-uban sila si John ron. No. Dili ni mahimo. Dili.
Nasusid naman ako tibok. Palibot sa balay day Kislin. Huwag man si Dong Jan. Wa usab si Clavel dito sa iyang kwarto, Clinton. May noon. Aw, unsa? Bugha! Si Bugha. Si Bugha. Wala day, oy. Ang ako ba? Sigurado gyud ka nga. Wala si Day Clavel dito sa iyang kwarto. Wa lagi. Og lagmit. O glagmit doon siya day. Nga. Naghuwi ismiring. Unsay ho isbiring? Ismiring, hoy. Wala day. Sa kwarta naman. Sa kwarto ni Hilary day. Nagsusi ka. Ha? Basik to adito. Si Jan? O si Dong Jan. Si Day Clavel. Mag-unsang si Dong Jan dito. Magsusita, Clinton. Hala! Aha! Ay, Clinton, hinampa! Oh, Ay, pagkauhong. Hilary, Clavel, kuan, uwa pa mo mga tuwag? Ay! Asa nagkuyawan ako ni mo, Clinton, ay! Nakalit mo kag-abli sa bultahan! Gisoko ko na, Gislin! Di ba, Day? Ha? Ha? May isugo ko ni mo, Hilary. Maong nagpauban kong Clinton. Ay! Oo, sa mga katainday! Kining... Bako kang ganyan. Okay ra, Jess. May tipon ko din sa kwarto ni Hilary. Gila ay magkuko dito sa pikas o uwa pa ko bati ag duka. Mao nga, nanghangyo ko ni Hilary nga anhi uban niya. Kuan, ngano kong dili okay. Okay na, oy. Ay, nga, unsa may isugo ni mo nako, day? Uban ako dito sa kwarto. Sige na, Hilary. Clav, sorry ha nga na-disturbo mo sa inyong panakigda ni Hilary. Okay ra, oy, Jess. Hawa pa man sabi matug. Tabi o na. Danon sila ko si Hilary, ha? Okay, Jess. Ay, pastilan! Kalibog ko ba yan ni Guest Clinton, ay! Ha, gipato ko niya siya kwarto. O niya, iya po kong giingnan nga. Iya po kong giingnan dito kung pabalikon po ko niya sa kwarto. Libugan ako, ay! Grabihan mo ka, Bogo Hilardia, ha ka? Oy, wadyo ka kasabot? Sapa niya? Mabugo ka karon! Ha? O sabi, wadi mo masabti ata? Mangutanas ako! Pag-anto mo sa kwarto ni Lendon dyan. Na si Dong Jan dito. Wala? Muna diha, siya ro, buko. Uy! Wala kong kasabot, ay! Istoryahin na lamang ko! Pamati! Uy, siya lang! Ano, nagaduda si Inday Gislin kami ato si Dong Jan sa kwarto ni Inday Clavel? Hinaya ng tiyo. Makalagot ka, Clinton! Hinaya ng tingog ni mo. Hadunggan gani. Ito. Dunggan gani. Manay akong kuan sabot kay may gawas man ko di si Dong Jan. Mang among agi pangita ko na ina da dodol pa yung donggan. Kung mga nahain mo des Dong Jan, be! Nangita gani mi. Manong ari makamangutanan ako usban be? Managang ko daan. Ay, nagdong Jan! Ay, lagi dahil nga nung nawala man siya. Hinaya laki ng tingog ni mo ikaw. Tama na ako, Clinton. Uy, Dong Jan! Isultihan tabitaw ka nga magpahangin ko sa gawas. Dito ko sa may dapli sa sapa. Jan, sorry. Sorry. Sige, kalimti na. Matuog na ta. Jan, please. Dili ba maingon ako nga kalimti na na? Mga tuog na ta. Busayo patagbangon ugma pohon, okay? Gikan mi sa bakasyon sa probinsya nila ni Jess, Brumat. O sakay meron sa bus nga nagpaingon sa siyudad. Misunod pa ang bus diha sa protocol nga gipatungan sa kagamahanan, bro. Oo, bro. Bisan ganis Jesslyn, distansya nga milingkod na ako. Yun na gina, bro. Para mo nas kayo sa tanan. Karon nga dili na mo katapang virus. Abagal na to ang gobyerno, bro. Magtinabangay ta ron hingpit na yung mawa kining pandemya. Kumusta si Clavel, bro? Nakita na mo? Wa, bro. Pero may tawag siya na ko gabi. Ibalik na ko siya sa syudad karon adlaw. Wow ba? May noon. Timing sab kayo, bro, nga namakasyon mo si Jess sa ilang probinsya. Si Camilo Sab, live. Pero wa magpahibaw kung asa ron. Mayentag, nagiupan pa siya ninyo, bro. Kaya niliunta ko magduda kung
unsa gyud tinuod niyang lagaw. Bro, And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!